Hi, Lawa in town. Ano man siya namalot nga kuan eh? Kining ko gihan sa tikita gud mangita og paagi. Ato adyo masakpan jud dayon ang mga ilahang gipapangita nga mga kabit sa ilahang bana. Ayo. Ay, mo na pala. Ay, dayon. Dayon. Lingkod ko dam, ha? Lingkod. Ay, say ato. Aw, kay bawo na dai ko mauro mo jud inyong usa ka tuyo dire dai kana ram dai. Imong ipa kana imong bana no, imong papadid ano, kung Kana sa dam. maulagi. Ako yung ipa kung anong tani mo dam ba kasi tagaduda mo ko na siya kabit. Duda. So magud sila nga kami kunoy kanang kuan kuno nga agency ba. Number 1. Sakto jud ka na sakto kasi nagdungog jud nimo ma'am. Ako jud ang pinakabansay kidiri. Daghan kay kung nasugatan ana nga kaso na puros jud. O bitong nakwartahan ko o nakapatukod kong payag o. Naka-level up ko sa kuang tungod jud ana akong payag. O dako jud kay prebuyag. Work kanang wa pa lang mahuman. Basi mahuman ni ron. Okay ka na dam. Ay okay kay ko ana ma'am. Ay din pa. Ato sa sabutan daan ang bayad kay. Ay, sus. Basi niya maglakaw-lakaw ko ani na himan-himan wa dai koy mapala ani ha. Why problema na dam. Uy, og pilay imong ipabayad mo bayad ko dam bisan ako pa nang napay dubul-dubulon pa na akong bayad asa lang may bawan nga akong bana naa gyud kabit. Sige maayo. Makasigurado ka nga ugma sa buntag. Ako nang mahatag nimo ang naong sa bubay sa imong bana. Pasa gud dam. Kapaspas, walay kuskus balungos, way langay-langay. Diya na yung resulta. Sa buntag. Ugma sa buntag. Sayo jud mata na dam maabot ko nimo dam. Sa'yo, Jud, kay ako na Jud, i-send nimo, ako rang i-email nimo, akong i-fax nimo ang resulta. Nya, Ilang ko magdugay dam. mao ni ako ang Gcash number, ha? Gcash number. Oh, kana Ah, mo na sige, siya, sige. Send Ako na lang si isili ko Gcash. dam ha. Oh, sige, sige. Salamat kayo dam, mapabot ko mo ha. Oh, sige, kay ako ang lihokon ka lang Lalo dayon, ha? Sige, Salamat sige. kayo. Oh, ay, wala mo na agianan. masakad pa Padung na dam. CR, diha. Sorry, dam. Oh. Salamat, dam. Mahuman kini ako ang payag Jud. Ato anang sugdan ang atong trabaho. Wa yung ko masayop lab nga ako atong kanang ilisan akong asawa nimo kay unsa tan-awa lang na murag kay mitong tapol. Hamis kayo, dagko kayo. Siyempre, dapat lang. Magdaytag sa ano. Ha? Dire lang. Dire lang siya ta. Sa pagpagabi ita dire. Hi sir, Ay. ma'am. O kanada nang nakita mo ko ba nga sweet jud kaayo mo na. Sakit rami sa mata, sakit rami sa mata. Ano Eh, okay jud kay kanahan ko na sweet kay kanang kuan mo ko mangudakay ba kudaker. Kudaker. Wala to lang mo. Ma'am ha. Kudakir ka uban sa pampir. Kanang na-apply po kayo. Ayos ang grabe. Nausos mo ka sweet. Relasyon. Sige ma'am ha. Kanang pang souvenir lang ni ba? Kudakir. Uban pampir lang. Uy, ang ka na pinaka-sweet. Ah. Pinaka-sweet ka po si ma'am. Oh. Sir, kana ato bang nga si ma'am na ihag. Ihag ba ihag. Oh, kana asa ba ka sweet? Okay na. Ay, Yung sakit na Salamat. sa mata ka dagay kay ha. salamat. Isina, unsa mo? I-send ko ni sa page. Na Amo lang kuhaon ha picture. Oo, ako ra ni i-send ninyo. Wala familiar lagi ka na ko mo. Familiar? Ay, sus. Kini ibo sa You are familiarized. Inani nga mga beauty, mga average ra kayo ba mo nang familiar daghan ka pa sa nang. Oh, daghan na parang nas mo. Sige, Mas pangpang. Padaya lang mo la ha. Kudakir kawan sa pampir. Paningot ko sa kuang trabaho da pero okay ra. Hello, ma'am. Ay, sus. Ura-urada, mabinat ka na lang ato pang paugmaan kay ngano. Ay, ako nahibaw ang kung kinsa ang babae sa inyong bana. Para sa full payment na ba? Kay excited ko kay kipaw na ka. Ang akong payag dapat mahumana. Oh, sige, ma'am ha. Oh, sige. See you there. Lab. Padali. Sabaan mo ina ko kamit afron classmate ako pag kinder. Ay, sila pagdali. Manan pa to ni mga pagkinder. Pagdali pagdali ay Uy, ano mo? Kaya man, ma'am. Uy, paon mo niya kung ina nga arin dito rin mag-abot eh. Confidential ba kayo niya? Ay, sus, ma'am. Yan ma'am. Ay, picture mo na gina. Umaon na mo ba? Ay. iya din ka So sweet kayo sila. Oy,
Murag lingkis-lingkis sila. Oy, mo mga Ligas ani na ko. Kanila maputoy na may ligas ani. Ay, gani. Porti ni mong dugaya. Nya ang saon ka man ni ron? Sa may kamit up mo. Akong classmate, pagkindi ba niingon ko ni mo? O, tanawa. Nya karon, nung saan man ni nato ron? Kinsa man ni? Your face sounds familiar. Sounds familiar pa ka. Familiar jud kaayo, Nya sir. kinsa man ning bayhana? Ay, kuan man na. Si. Kato mga nang si Taawa. si Ponsing mga yuhay guay bay. Bay. Oh, mga ninjikay nag-anay. Nya ginji kan di ka ani. Di ang anay. Ang anay, Sweet. Oh, mga ninjikay gutakal ba? sweet kayo. Kayo na sila nagkapos-tapos lagi na sila lagi. Detective kunanan. Ha? Ay, naka-remembrance na ko. Oh, unsa mo naka-remembrance? Ikaw lagi tong Bato ko na picture ka na mo ha? Ano na, sir? Masa pa na ka? Sus, nasakpan yun may aning mga ninjikay anay. Si Ponsing. Karon na inji kay anay na kasakpan man Naka-remembrance ka. ako. Sir, ano ba, sir? Ano na akong cellphone, sir? Ay, ano na po? Ayaw, sir. Oy, what's up? What?